Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdisidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. Ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Pinako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy Sabbath sa Tibok Kalibutan. Ang atong SRS Media Ministry, Cagayan City, makikaubang ka ninyo yung pipila ka mga gutlo alang sa atong divine service. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanang nga Diyos, salamat sa kaalam nga imong hihatag ka namo. Nga among masabtan ang sinulat ni Manalag na Daniel na nagatabang ka namo sa pagpangandam sa maabot nga malisod nga kapanahunan. O Diyos, palig-una ang among pag-alagad. Kaya kung mabot kini ng mga panahon, kami andam nga makigatubang pinaagi sa grasya sa Ginoo. O balang Espiritu, ikaw makigubang ka namo sa tibok naong sayuta, mukunsad ikaw. Tabangan mo kami nga among masabtan, kini mga tagna ni Manalag Daniel. Salamat nga ikaw nagatubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, mahinaot ko nga inyong gi-appreciate kinang atong presentation sa Book of Daniel. Daniel, Wisdom to the Wise. Libro nga gisulat sa akong Old Testament, professor sa seminary, Dr. Stavro Stefanovich. Ako gyud ning gihinahinayan mga kaigsunan aron ato gyud masabtan. Di bitaw pinakalit. I hope nga nakahatag kini og dugang nga pagsabot sa mga tagna ni Daniel. Karon igsoon, niya nata sa seryoso kayo nga kapitulo. Katong niaging Sabado, kuan lang to, kining introduction pa to. No? Foundation pa to. Karon ato ng Salomon, ato na yung tugkaron. Ang Daniel 7, part 1, so. 4 winds and 4 beasts. Upat ka mga hangin, ug upat ka mga mananap. Part 1. Ang teksto na gayon dinhi sa unang tuig ni Belsasar nga hari sa Babylonia. Si Daniel nakakita og damgo og pananawon. Ibabaw siyang ulo samtang siya naghigda. Unya ayang gisulat ang iyang damgo og iya kining gisumada ang tanang mga butang nga iyang nakita. Daniel chapter verse 1. Matuta sa verse 2. Og si Daniel mingon, akong nakita sa akong pananawon ni adtong gabi, og tanawa, upat ka mga hangin sa langit, nga mikutaw sa dako nga dagat. Upat ka mga hangin, mikutaw sa dakong dagat. Versikulo 4, og ang upat ka mga dagko nga mga mananap, migula gikan sa dagat. Lahi-lahi ang usa ngadto sa usa. Versikulo 3. Sumuni ang pananawon mga kaigsunan. Padayon ta. Ang Daniel Kapitulo 7 mantala kini sa gipadayag sa Dios. Sa miaging mga kapitulo nga atong natun-an, ang focus sa mga pananawon ug tagna na sa mga hari ug sa ilang mga damgo. Apan karon sa Daniel City Zone, si Daniel na mismo, siya na gyud mao'y nakakita sa pananawon ug damgo. Apan bisan pa nga siya gyud mao'y nakakita damgo,
nagkinahanglan pagyapon siya og interpreter. Ang Kapitulo 7, giisip kini mao'y pinakasentro sa sinulat ni Daniel. O gani, mo kinikitawag summit chapters in the Bible. Mo to'y pinakakusgan nga kapitulo, mga kaigsunan. O ang yawi sa pangunahuna sa Daniel 7 mo, ang paghukom sa Dios. Nga diin sa Biblia, adunay duha ka klase nga paghukom. Positibo nga paghukom o negatibo nga paghukom. Moadto ta sa positibo nga paghukom. Kanang naay paghukom pero pabor nato ba? Makita na nato sa Salmo 7:8. Ang Diyos mao ang hukom sa mga katawhan. Hukmi ako, o Diyos, sumala sa akong pagkamatarong, ug sumala sa akong integridad nga niya kanako. Positibo na, di ba? So, wala siya mahadlok sa paghukom, kay positive ang iyang gipangayo nga paghukom, may tuod sa pagkamatarong. Tanaw nato ang Daniel Kapitulo 4, ang paghukom sa Dios ngadto ni Nebukadnezar, nahimo nga kini maoy nakaluwas kaniya. Kay sa diha nga siya gibadlong sa Dios, gihukman siya, nga mangyaw na masama sa mananap. 7 ka tuig, nagsabsab og sagbot, daw mananap. Nisangko siya sa paghinulsol. So nahimong positibo ang maong negatibo nga paghukom. Apan moadto ta sa negatibo nga paghukom. Daniel Kapitulo 5. Gibadlong si Belsasar sa iyang pagyaga-yaga sa mga butang balaan sa sanktuaryo. Sa iyang pagsimba sa mga Diyos-Diyos, gibadlong siya. Apan wala siya maminaw. Busa, gihukman siya nga matapos ang iyang ginharian, mailog sa laing ginharian, ug siya namatay ni anang panahona. Ang pinagkakadakong katuyuan ninyong damugo sa Daniel 7, mong pagpakita sa mga panghitabo sa umaabot. Ngay hulagway ni ining sa Daniel Kapitulo 7, nga ang gahom gitransfer gikan sa langit ngadto sa mga tao nga iyang gitudlo nga mao ang magdumala sa mga kanasuran. Apan kinigson nga transfer sa gahom dakog epekto sa yuta. Si Belsasar sa diha nga naa na siya sa gahom, giwarningan na siya nga ang imong ginharian sa Babylonia matapos diha kanimo. Tungod kay dunay murag tao. Nga ang kamot murag tao nga nagsulat. Many tekel a person. Kadto mga kaigsunan, nagatudlo nga kini nagahatod ngadto sa ginharian nga walay katapusan, dili mulungtad ang ginharian sa yuta. Ang pagkasulat sa Daniel 7, mao ni ang sinugdanan sa pagkapukan sa ginharian sa Babylonia. Hunaw na rin niyo. Grabe ka superpower ang Babylonia ni adtong panahon. Apan dinhi sa Kapitulo 7, mga kaigsunan, diha natapos ang ginharian sa Babylonia. Kini nga kapitulo, adunay mga numero niini nga nasa damgog mga pananahon nga ato sa makita sa miaging mga kapitulo nga atong natun-an. Mohinungdan nga dili nato masabtan ang Daniel 7 kung wala tay pundasyon sa Daniel 1, 2, 3, 4, 5. Mga kaigsunan hangtod sa 6. So naatay background kay dunay mga susama-sama
sa mga damgo sa Daniel Kapitulo 7. Busa ang background sa Daniel Kapitulo 7 naas katunga paatras sa mga kapitulo sa Daniel. Gani mga kaigsunan, sa introduction sa iyang damgo na gingon, ngang dagat gikutaw sa upat ka mga hangin sa langit. Pagkahuman niya na pagsulti niya nga ang dagat gikutaw ang dakong kadagatan, hangin gikan sa langit, iya rin gisumpay ang pag-introduce sa upat ka mga mananap sa iyang pananahon o sa ilang mga kalihukan. Unsa man ang significance ni ining dako nga dagat? Naiusada nila ako nakita sa akong pananahon ni atong gabi ug tanawa, upat ka mga hangin sa langit mikutaw sa dako nga dagat. Daniel 7:2. Kining dako nga dagat literally nag-refer kini sa Mediterranean nga dagat. Apan tungod manggod kay ang Daniel City apocalyptic man, more on symbols mga kaigsunan. Nan kini simbolo og dili kini maimo lang ma-apply sa literal nga dagat. Gani ang bersikulo 17 sa Daniel 7:17 nagaingon din ni mga kaigsunan nga ang dakong dagat mao ang yuta. Nga diin dire migula ang ginharian. Kung atong basahon ang Daniel 7:17 niyon, o kining upat ka madagkong mananap, upat kini ka mga hari, nga mubarog gikan sa yuta. So mga kaigsunan, ang upat ka mananap nga gikan sa dagat, katong dagat, yuta to, mga kaigsunan, ginharian to. Busa ang dako nga dagat, mao ni ang usa ka simbolo sa tibuok nga kalibutan mga kaigsunan, og sa tanang mga tao nga nagapuyo nining yuta. Ang dako nga dagat, simbolo kini mga kaigsunan nga usa ka dako nga tubig. Ug kung dako na gani nga tubig kini mga Great Sea mga kaigsunan, may negatibo na nga leksyon nga buot ipasantop. Kay kung dako na gani nga dagat, mga baha, mga suba, kini nga simbolo nagpasabot nga adunay katalagman nga umaabot sama sa baha nga moabot sa yuta. So katong pagkutaw mga kaigsuunan sa dako nga dagat, naay negatibo to nga buti pasabot nga naay katalagman nga umaabot. Apan taliwala igsoon sa magubuton nga dagat gikutaw ang kalibutan. Ang Dios kontrolado gihapon niya ang tanang panghitabo sa kalibutan. Si Isaiah, karon yung tanawon siya na, nga gikan kang Daniel, usay mo cross-reference ta sa ubang manalagna. Kay magkadugang kini pagpatinaw ka na to. Si Isaiah dunay ang gisulti, matod pa niya. Isaiah 17:12, alaot kamo mga panon sa mga katawhan, naghimo kamo kasamok sa mga kadagatan, o ang mga nasod, naga-atake sama sa dako nga tubig, kusgan nga tubig. Padayon, ang mga nasod, magadagayday sama sa mga dagkong tubig, panang Diyos magabadlong kanila. So, Great Sea, mga kaigsunan, nga gikutaw, nagpasabot, dunay katalagman. Padagay sa Isaiah, bisan pa man ang kagubot sa mga nasod, sama sa mga dagkong tubig, ang Diyos magabadlong kanila. Under control gihapon sa atong Diyos. Kining termino nga dakong dagat, mga kaigsunan, sa laktod nga pagkasulti, ang interpretasyon na ni universal. Tanang kanasuran sa kalibutan. Great Sea. Ugon niya ang maong pagkutaw sa dakong dagat, unsa may hinungdan, kaysa may nagkutaw,
upat ka mga hangin gikan sa langit. Upat ka mga hangin. Kining upat mga kaigsunan nagsimbolo nga ang tanang direksyon east, west, north, south. Busa kining pagingong upat ka mga hangin nga nagkutaw sa dakong dagat nagpasabot nga kini nga pagkutaw sa tibok nga kalibutan, it is universal. Nindot kayo igsoon. Kaya atog yung gihinay-hinay. Upat ka manulunda, nagkutaw sa dakong dagat, nagpasabot, nga kasamok is universal, mga kaigsoon. Nagdugang si Jeremiah ni ini sa pagpasabot ng upat ka manulunda. Sa diha ang nag-atake sa Babylonia ang gamayng ginharian sa ilam. Nagingon, akong dadoon diha kaninyo sa ilam ang upat ka mga hangin, gikan sa upat ka mga kanto sa langit. Ug ako kamong ikatag, ug wala na mga nasod, nga mag-aabog kaninyo kay kamo mga wala man. So mga kaigsonan, meaning to say, kung naay kasamo, tanan igsoon. Gani kining upat ka mga hangin, di sa manggikan, gikan sa langit. Kana igsoon nagpasabot, nga bisag dunay upat ka mga hangin, nga mo'y nagkutaw sa tibok kalibutan, under control gihapon sa atong Diyos. Nga naman, kay ang hangin gikan sa langit. So, kontrolado gihapon sa Diyos, mga kaigsunan, ang mga kasamo. Muatras ragod ta, mga kaigsunan, sa paglalang sa kalibutan. Hinisis 1:2. Sa diya ang nagibuhat, ang kalibutan igsunon sa mga pagsugod. It was void. Nagkayagaw igsuon. Turmoil. Wala direksyon igsuon. Wala. Nga naman, wala pa na-arrange. Wala pa i-arrange. Ang balang espiritu ni kuta usab sa katubigan. Gani ang awit diha sa kadagatan pagtabok sa mga Israelhanon. Nagasugyot ng hangin sa Dios, importante kaayo. Simbolo kini sa iyang hinangiban batok sa Eptohanon na hari. Exodus 15, versikulo 8 ug 10. Siya po John, nagdugang ni ining upat ka mga hangin. Ug tapos nini nakita ko ang upat ka mga manulunda nga nagtindog sa upat ka mga kanto sa yuta, nga naggunit sa mga hangin sa yuta, arulay hangin nga magahuyop sa yuta ug kadagatan batok sa bisan unsa nga kahoy. So igsoon, hampak yuday, upat ka hangin. Ingon ang Ginoo, ayaw sa buhi ang hangin, ayaw sa. Kaya naapatay plano nga buhaton. Karon mo ito tanin upat ka mananap, kaya nigula man gikan sa dako nga dagat. Nigula gikan sa yuta. Gikan kini sa ginarian sa yuta. Ang Daniel 7:3 nagsugod sa pananaw ni Daniel nga adunay upat ka mga dagkong mananap nga migula gikan sa dagat. Ato na nimbalan nga katong dagat kalibutan katong. O kining nag-una nga tulog ka mga mananap, dunay sama-sama nga mananap sa kapanahonan ni Daniel. Kining nag-una nga tulog. Apang kining ikaupat mo'y very unique. Kay walay mananap nga imong ikatandi. Katong nag-una nga tulog ka mananap, na imong ikatandi nga mananap. Sa panahon ni Daniel na, apang kanang ikupat ka mananap, walay so sama-sama nga mananap nga imong ikatandi. Very strange kini. Apang nakanindot kay ngiyang kalihukan detalye mga kaigsunan. Kung ito mga kaigsoon sa Daniel 1:25, ang tanang butang gilalang sa Dios plus maayo. Sumala sa iyang
kasama. All of its kind. Pulos mayo ang gilalang. Mananap, mga mayo ang mananap, mga kaigsunan. Apan ang Daniel 7 igsoon, mo ni delikado nga mananap. Ha? Delikado kini nga mananap. Nganuman? Daghag ulo, daghag sungay, isa lang kanana. Daghag ulo, daghag sungay, mga kaigsunan. Ang Diyos, mga kaigsunan, naglalang sa tao, aron siya may magbuot sa mga mananap. Okay? Apan kining mananap sa Daniel 7, mga kaigsunan, walay tao nga arang makaalaga, makapaanad nining mananap. Di ni ma-train, di ni ma-control sa tao igsoon. Kaniadto nagingon ang tanang mananap under dominion kang adan ug kang iba. Pero mga kaigsunan, kanus ama nawala ang dominion sa tao sa mga mananap. Ang nagtintal kang adan ug kang iba, mananap. Sa diha nga siya naminaw sa mananap nga nagtintal kaniya, nawala ang iyang pagdumala sa kamananapan. Moinungdan mga kaigsunan, ngang mga mananap, di na malimahan sa tao. Maghimo nag ilang kagustuhan. Kining mga mananap sa Daniel 7, wala gyoy imong ikatandi sa mga mananap presente sa panahon ni Daniel. Wala. Ha? Makahadlok ng mga mananap. Nagpasabot mga kaigsunan kay kada nga mga mananap, wa may katandi diri sa kalibutan. Nagpasabot matud pa sa theologian, they assume on otherworldly and awful aspect. So dunay nagpaluyo na ini nga dili tagayuta mga kaigsunan. Otherworldly. They are therefore suitable to represent powers that are both this worldly and cosmic. So kining mga gahuma di ay, adunay nagbuot niini. Dili lamang diri sa yuta. Dunay otherworldly mga kaigsunan. Busang mananap sa Daniel City nga migula gikan sa dagat mga kaigsunan. Adunay kini image ray sa Genesis chapter 1 ug 2 ug 20 ug 25. Nga naman, tungod kay kining mananap mga kaigsunan, nagadawat o gahom gikan sa Dios. Apan imong makita sa unahan nga natong pagtuon, di na mo patuo sa naghatag og gahom. Mao na hinuon nagdagdag sa mga katawhan. Kining pagkakutaw sa dagat mga kaigsunan sa Daniel City, image ray kini. May talanawon ka na sa Genesis 1 kapitulo 2 nga paglalang sa yuta, gubot pa ang kalibutan, nagkayagaw pa mga kaigsunan. Busa kining makililisa nga mga nap sa Daniel City, image ray kini sa Genesis 1 verse 21 nga naman, ang Diyos naglalang tanawan ninyo. Og unsa pud nga mga mananap. Created sa Hebrew nga pulong hatan ninim. Nga buti pasabot great creatures. Wa na takabulog unsa nang mga manapa kanang great creatures mga kaigsunan. Therefore kining sa Daniel 7 nga mga mananap nga makalilisang di natong mahulagway. Daan na tang gipasidan-an nga sa paglalang sa Dios, naglalang siya og great creatures. Ambot unsa ng great creatures. Ang dominante nga mensahe sa Daniel 7 mo ang paghukom sa Dios, batok sa mga dautan. Sama sa gingon sa proverbio, mo refer ang putas proverbio igsoon. Kaya ang nagubot sa kalibutan, mga mananapan sa Daniel 7. Unsa bigon sa proverbio? Sa diya nga gikubot ang magkataon sa Dios. Sama sa nagagulob nga leon, nagagukod nga uso,
ang dautan nga nagahari nga mo'y nagdaog-daog sa mga kabus. So kining mga oppressor sa kuno, sama sa leon o sama sa bear. Nga kinigsoon nga mga mananap, nani sa Daniel City. Gidugangan ni Hosea mga kaigsonan. Nagpasidaan sa Hosea. Magpadayon mo sa inyong pagkadautan, simbag mo nga Diyos o unsa pa diha. Pagbantay mo. Kaya Diyos magahukom ka na to. Sama sa mga mananap nga gihaw og dugo. Nga wala katay sarang ikapadagang. Tanaw na to, ang giunan siya. Mananap gapong gigamit. Kaya ako sama ngadto kanila sa usa ka leon. Sa usa ka leopardo. Nga mo'y nagsuroy-suroy sa kadalanan. Magbantay. Israel, magbantay mo. Kaya kaninyong pagkadautan, ako nga inyong Diyos, sama ko sa layon o sama ko sa uso. Tanaw na to, versikulo 8. Kaya mga pukan kamo, sama sa usa ka inahan nga uso nga iyang gikuha ang iyang mga gagmang anak. Ug unya pagapikason ang imong dughan ug ikaw pagkaunon sa leon kay sama sa ihalas nga mananap nga magawatas-watas sa imong lawas. Igsoon ang paghukom sa Israel sa Dios gipakasama sa mananap ng mga mapangis. Ako lang nang gi-elaborate igsoon sa atong author. Kaya ato masabtan nga nung mabangis maning mga mananap nga na sa Daniel City. Ang Diyos nagpasidaan pinagi kay Hosea. Nga ang Diyos adunay direct involvement kung silutan ang mga tao sa kalibutan. Kining mga mananap igsoon nga upat. 4. Pila ka mananap gani ang sa Daniel City? 4. It's either literal or symbolic. Apan ang matag mananap, doon na kini description nga nagatudlo nga kining mga mananap nagsimbolo sa mga ginharian. Busa kining numero nga upatig soon, nagapasangtop nga kini kompleto na ni nga ginharian nga mo'y mukutaw sa kalibutan. Wanilain, kining upatra. Kining upatra. Busa, kining upat ka mananap, nagpasabot nga total igsoon nga kagubot sa kalibutan. Gikan ra nining upat magsunod-sunod. 1, 2, 3, 4, og ang katapusan nga mugubot sa kalibutan, kining upat ka mananap. Maong Daniel City 3 na gingon, og ang upat ka mananap, migula gikan sa dagat. Lahi ang usa ngadto sa usa. 1, madto na tayo sa mga mananap igsoon. Leon nga adunay duha ka pako. Tanaw ra, asa man ka mangitag leon nga adunay pako. Daniel 7:4 ang unang mananap sama sa leon nga may pako sama sa agila. Sa karaan nga kalibutan mga kaigsonan, duha ka dagkong mga mananap nga simbolo sa mga balak-balak nga sultian, simbolo sa katahom, sa pagkaharianon, sa pagkakusgan, ug sa kapagkapaspas kaayo ang iyang pagdaog atong tanaw, mga kaigsonan. Ano ya dinhi mga kaigsonan? Ang upat, ang mananap na number 1. Leon nga may pako. Sa karaan igsoon, kiniigsoon nga mananap, leon, ug agila igsoon. Mao ni ang simbolo sa katahom, gahom, kusog, ug paspas sa iya nga pagpangdaog. Gani si David. Sa diha nga namatay si Saulo ug si Jonathan. Nagbalata si David ug kini mo yung gisulti. Description niya mahitungod ni David, ni Jonathan ug ni Saulo ang amahan. O sa gingon ni David. 2 Samuel 1:23. Diha sa kinabuyog sa kamatayon wa gyud mo magbulag.
Kamo kusog mulupad sama sa mga agila. Kusgan kamo sama sa leon. Kita mo na igsoon? So, ang Daniel 7 igsoon nga unang mananap, leon, dahil may pako sa agila, mga panultiun da ini daan sa kakaraanan. Si Saulo ug si Jonathan, sama sila sa agila. Nga paspas kayo mabiyahe. Ug kusgan sama sa leon. Si Jeremiah usab, midugang sa diyang nga ang Babylonia ni atake sa Edom, nagamit sa mananap nga leon ug agila. Sumala sa Jeremias 49:19-22. Busa, kining leon nga adunay mga pako, kumon kini nga mga estatwa ug mga hulagway, mga pintal. Kumon kana sa Mesopotamia, the ancient Bible land. Kumon kana, mga kinulit, nada, agila og leon. Kanang may pako, nga leon, kumon kana, nga mga estatwa, o mga pictures, mga kaiso, mga pinintal. Si Habakuk, naghulagway sa Babylonia, may tungod sa iyang mga sundalo. Ano ang gingon ni Habakuk? May tungod sa Babylonia. Ang ilang mga kabayo, hilabihan, kapaspas kayo. Labaw pa sa leopardo. Mabangis sila sama sa uso. So, tanawin soon, ang Daniel City, dunay mga comparative, dunay comparison, nagigamit sa ubang mga manalagna. Nagpadayon si Habakuk, ang ilang mga magkakabayo, magarbuhon sa ilang kaugalingon, o ang ilang magkakabayo, gikan sa layo, sila nagalupad sama sa agila, o sila nagautot sa mga gipangkaon. Sigson ang ginarian, gipakasama sa agila, gipakasama sa leon. Samtang si Daniel, wala gyud mag-identify og kinsa kining murag leon nga mananap nga may pako. Apan igsoon di nato mapugman ang description ni nagatudlo sa Babylonian Empire. Sa explicit way, kana bang dili gyud direkta ba nga pagkasulti. Sa mga ebidensya sa balang kasulatan o sa ubang sinulat sa mga manalagna nga ato nang nakutlo, nagatudlo gyud. Nga gahom sa agila, igsoon, o gahom sa leon, nagatudlo sa Babylonia. Daniel City, Kapitulo 4, first part na gingon, og ang unang mananap sama sa leon, nga adunay pako sama sa agila, ug akong nakita nga giibot ang mga pako. Kining pagkaibot sa mga pako, mga kaigso, nagsimbolo, pagkaibot sa pako, mihinay ang iyang pagpangdaog. Nga naman, wanay pako. Ha? Wanay pako. Ugon niya, mga kaigsunan, na iyon din ugon niya ang mga angtiil. Ha? Wala mo dapat ang usa. Parang mga tiil, nining leon, sama sa tao. O ganoon na, sama sa tao, gihatag kaniya. Manang kuyaw ng mananapaw mga kaigsunan. Ang tiil, sama sa tao. O ganoon na, sama sa tao. May makita nato sa daang tugon mga kaigsunan nga may mga mananap nga naglihok o nagsulti sama sa tao. Pananglit kang Balaam. Ha? Sigig tipas og dalan kay di gimuagi kay naay manulunda. Gibunalan ni Balaam ang mong dangki. Ug nagyong dangki agalon, buutan ba kung nga dangki? Anong imo man kung gipaspadan? Murag tao na nakigsulti, mga kaigsunan. Busa, kung atong tanaw ni igsoon, naagihapoy na hitabo. Atras ta sa Daniel 4. Si Nebuchadnezzar na himong daw sama sa baka, mga kaigsunan.
Maayno lang kinakabalik ang iyang normal nga pagkatao. So, Daniel mga kaigsunan katong daw liyon na may pako nga daw agila nga ang mga til daw tao o ang daw tao mga kaigsunan niya na hitabo dinhi sa daang tugon. Karon mo atuta sa ikaduha nga mananap. Og tanawa lain nga mananap ang ikaduha sama sa uso og gisalta ang pikas nga tiil. Adunay tulo ka gusok ngayang gipaak sayang baba. Og unya gisultihan siya tumindog ikaw og mukaon ikaw sa mga unod. Kini lahi na po nga mananapig soon. Mo nang gitawag bizarre animals. Makahadlok ka mga animal, mga kaigsunan. Ang Daniel 7:5 mga kaigsunan. Ang leon o ang bear, pulos ni mga dagko nga mananap. Pulos kusgan kini. Kumakaon nga mga mananap. Nga kanunay gigamit sa Biblia kung atake ang kaaway sa Israel. Si David mga kaigsunan, iyang gisultian si Hari Saulo. Kaysa diya gigukod-gukod na si David kay gusto patyo ni Saulo, sa diya nga nagkatagbo sila mingon si David. Ang Ginoo magaluwas kanako, gikan sa mga kuko sa leon, o gikan sa mga kuko sa uso. Siya mao'y magaluwas kanako, gikan sa kamot sa mga Pilistihanon. Kita mo na gigamit niya pong mananap. Ang tulog ka mga gusok, nga gipaak niya mga kaigsunan, nagpasabot nga kini nga mananap, musaman, manghasi mga kaigsunan, manghasi. Kayang kaunon mga kaigsunan, tanawa, gusok na lang nabilin. Sa ato pag ikaw na ang uban, gusok na lang nabilin. So, kining mananap, igsoon nga uso, manghasi ni. Iyang gikaon ang lain nga mga mananap. O diya sa iyang baba, napay nabilin, nga tulog ka mga gusok. Si Amos, mga kaigsoon, naghulagway. Sa magbalantay sa karnero, nga ngayang karnero, gikaon mga kaigsunan sa leon. O sa iyang gingon, nagingon din sa Amos 3:12. Sama sa magbalantay nga nagaluwas, gikan sa baba sa mga leon, sa duha ka mga tiil, ug usa kadalunggan. Mayunguman ang mga tao sa Israel, nga nagpuyo sa Samaria, sila pagaluwason. Wana, gikunis-kunis na ang karnero, tiil na lay naabtan sa magbalantay. Dalunggan na lang ang nabilin, mga kaigsunan. So mga kaigsunan, kining mananap nga naa sa Daniel 7, mananap ni nga manghasi, mga kaigsunan. Samtang ang tulo mga kaigsunan, tulo kabusok ha? Ang number na tulo mga kaigsunan, naay positibo nga gigamit, apanay negatibo nga gigamit. Mato ta ha? Kanang number na 3 or third. Unsa man nini. Tanaw na to. Ang dragon sa Pedro 12:4. Pila may nadala niya? 1/3 sa manulunda. So nay 1/3 or 3. 3 ribs mga kaigsunan. Ugon niya mudagmal gyud nga mananap nganuman gisugo hala kauna ang ubang mananap. Busa mga kaigsunan, kining pagpaak sa gusok minigto si kining nga mananap manghasi. Mangdaw-daw muatake. Og nagpadayon kini sa iyang pagpanghasi. Ang sunod na mananap mga kaigsunan, bisag kulang na sa mga description o guban pa, masayo nato nagpasabot nga walay mo sunod nga ginarian nga ikatulo. Maong ginarian, kinsa ang nisunod sa ikatulo nga ginarian. Sumato sa ikatulo nga mananap. Leopardo,
nga may upat ka ulo ug upat ka mga pako. Ug ako nakita tanawa ang ikupat ka mananap sama sa leopardo, may upat ka mga pako sama sa pako sa langgam, og may upat ka mga ulo. Og ang pagbuot gihatag kaniya. Grabe ni igsoon nga mga mananap. Mao nga atog yun ang ayong tuon mga kaigsunan. Mao ni ang mananap nga ikaupat igsoon. Leopard. Upat ang ulo, upat ang pako. Og ang upat ka mga pako, ang pares sa mga pako, sama sa mananap nga leon nga nagasulti mga kaigsunan. Nga adunay upat, duha ka mga pako ang usa ka mananap number 1. Busa kung kusog mulupad ang unang mananap nga murag leon, grabe ni mulupad igsoon, meaning to say ang iyang pagpangdaog mas milapad pa kaysa nasod sa Babylonia. Mas milapad pa sa Medo-Persia, mga kaigsunan. Kay upat ka pako. Grabe ang iyang pagpanghasi, mga kaigsunan. Kining upat ka mga pako, upat ka mga ulo rather, nagsimbolo nga ang iyang pagpanghasi 4 corners of the world. So naay nasod nining nga nagrepresentar. Di isa nato ni tinagsaon kay moabot rata niya na. Upat ka ulo nagsimbolo nga ang iyang pagpagdaog the 4 corners of the world, east, west, north, south, mga kaigsunan. O gihatag kaniya ang pagbuot ibabaw sa kalibutan. Karon maadto na ta, mga kaigsunan. Muhunong na ta sa atong discussion kutob lang sa ikatulo nga mananap. Kutob lang sa ikatulo nga mananap. Nga naman, kay ikupat ka mananap, taas-taas kani nga discussion. Kinahanglan detalye gyud ang atong pag-discuss sa ikupat nga mananap. Kay kini nga ikupat nga mananap, usa ni kadakong hagit sa pangutok sa tao, sa pagsabot dining upat ka mananap, sa pag-identify og kisa kining ikupat nga mananap. Ang barang espiritu magatabang ka nato sa pagsabot. Sa next nato nga presentation. So karon mobalik kita sa sumari nga jutay. Ang unang mananapig soon, sama sa leon, nga may pako sama sa agila. O kinina-identify nato nga nasod sa ginharian sa Babylonia. Panaibutra, sumihinay ang iyang pagpanghasi. O ang iyang una-una sama sa tao. Okay mo ato ta sa ikaduha nga mananap. Ikaduha nga mananap, murag uso, bear, nga nagtangag sa tulo ka mga gusok. Nagpasabot mga kaigsunan nga kini nang hasi nga mananap. Kay gisugo siya nga pangana ang uban nga mga mananap. Tulo ka gusok. Sa ato pa, gipildi na niya ang uban, mga kaigsunan. Kining maong mananap, nga leon nga may pako, na-apply na nato kini sa Babylonia. O ang uso igsoon, bear, nga dunay tulo ka mga gusok, nga gipaak, na-apply na nato ng kini sa Medo-Persia. O niya ang nisunod nga ginharian sa Medo-Persia. Historically, mga kaigsunan, wala lain ang Gresya. Busang ikatulong nga mananap mo ang Gresya. Grabe ang iyang paglukop. Upat ka pako. Super ang speed, mga kaigsunan. Super ang speed. Upat ka ulo. Nagpasabot nga ang iyang pagbuot na lukop east, west, north, south. Balik ta sa ikupat ka mananap, walay sama niini nga mananap. Mo ni ang atong paghisgutan nga ato yung idetalye ang ikupat ka mananap. Di nato ni madalag one topic lang ang ikupat ka mananap. Taas kini nga discussion. Kay kining ikupat ka mananap na kinahanglan ni og
panahon nga ato yung tunan. Busa magkita ta sa sunod nga higayon, kaya ang atong topic, part 2, ikopat ka mananap. Ay ikopat ka mananap, walay pangalan, walay kasama. Makalilisan, makahadlok. Ang iyang ngipon, daw putaw. Ang iyang mga kuko, mga tumbaga. O gadunay na pulo ka mga sungay. Dahil may gamay nga sungay nga miturok. O gamay nga sungay iyang giibot. Ang naguna nga sungay, tulo ang iyang giibot. Mao ni ang atong idetalye pagtuon. Atong yuning tagud-taguron. Kay dinhi ang culmination sa history o sa science kalibutan nining kaupat nga mananap. Manghinaot ko nga kini nakatabang ka na to sa pagsabot sa sinulat ni Manalag na Daniel. Sunod nga Sabado magkita na usab kita ang ikaupat nga mananap. Makahadlok, makalilisang, mikunis-kunis, may napulo ka mga sungay, may gamay nga sungay nga niturok, giibot ang nag-una nga mga sungay, tulo ang iyang naibot. Ang grasya sa Diyos mga kanato. Magampo kita. O Diyos, salamat sa kaalam gihatag nimo kanamo. Lalum-lalum ang kahulugan sa sinulat ni Daniel, labi na sa Kapitulo 7. Apan salamat nga imo kaming gipatinawan sa sinsilyo nga mga pamaagi. Kay kini naghatod kanamo sa pagpasabot nga diay adunay umaabot nga dako nga katalagman. Sama sa gingon gikutaw ang dagat sa upat ka mga hangin. Salamat kay ikaw nagatubag ka na mo. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Ginusos Manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matag usa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.